Mga kapuso, karong panahon sa mga puso, laing type sa gugma ang atong sayron karong buntaga, sanglit gugma kini sa usa ka inahan. Sayron tang storya sa usa ka misamisnon nga inahan nga sobra na pulo ka tuig nang gitaguyod ang iyahang anak. At ang makauban, this morning si Ma'am Divina Soson. Ma'am Divina, good morning and welcome sa atong GMA Regional TV. Kamusta ka karong panahon na? Good morning mga kapuso sa Mindanao. Okay lang po, I'm doing great despite of the pandemic. Salamat. Glad to hear nga you are doing fine karong panahon na. Pero Ma'am Divina, let's talk about sa imuhang life. Labi na sa imuhang pagkainahan. Please share to us kinsa ba ang imong pinalanggang anghel. Oo, tinuod. Usa ko ka solo parent, single mother. Doon ako'y anak, babae, si Gabriel. Actually, iyang pangalan tinuod, Mariam Gabriel Iliana. Of course, pareha may apelyido, Suson. Ingon siya, basig igsuon ta. 10 years old na siya, mag-11 siya karong September. Ma'am, na-mention mo nga napulo ka tuig na kang inatay o inana, tatay pa. Unsa ba kalisod ang adlaw-adlaw nga kinabuhi nga ikaw gyud ang nag-inusarang gapaningkamot? Financially, lisod gyud siya kay ako raman isa nanginabuhi para sa iyaha, dayon gawas manggod sa iyaha. Naapod sa akong mama, akong papa og duha ka pag umangkon nga 14 og 12 years old nga gibiyaan pod sa ilahang mama. So sila akong gibuhi. So financially kuan gid siya kanang struggle pero okay ra. Emotionally kana bitang parehas sa uban mama, so single mother nga murag dunay struggle emotionally. Wala ko ana because pag anak na ko sa iya so kad naabot si Gabs ako ang kinabuhi. Mura bitaw ang akong life is kanang naningkamot ko para sa iya murag ana na lang every start of the year. Kamusta pod ba ang relasyon ninyong duha sa imuhang anak? Labi pa nga ingon ani ang inyuhang setup. Nakasabot ba siya sa sitwasyon o giunsa pod ba nimo siya pagpasabot nga ingon ani ang inyuhang pamilya? Kuan mi kanang opposite ang relasyon namo ako ug si Gab as mama ug anak. Opposite sa ako ug akong mama. Kami manggod nagtubo mi nga dili mi expressive pero sa kang Gab ingon ana mi ka kuan ka expressive nga kanang I love you ma, lalab sa ako mabi. Sa una man gud maibog kay ko sa mga anak ug mama nga ingon ana unya dili man gud mi ingon ana sa akong mama. Dili mi ingon ana ka expressive. So mo tong pag ingon ako nga kung na ako'y anak, gusto ko nga ingon ana nga kanang I love you ma, good night ma. Ingon ana. So ana. Isip mga ginikanan gawa sa pag-provide sa mga kinahanglan sa atong mga anak. Kinahanglan sab nga magtudlo ta sa ilaha og maayong pamatasan. Ma'am Divina, unsa ba ang mga lessons nga imong ginatudlo ngadto sa imuhang anak? Kinahanglan kabalo gyud siya mag-please. Kabalo siya mag-thank you. Ingon ana gyud dayon, dapat di gyud siya mangaway. Isip inatay, inana, tatay pa. Ma'am Divina, unsa ba ang mga realizations nimo sa imuhang kinabuhi karon nga usa gyud ka certified inatay? Akong na-realize nga inig magpadako bitaw kag bata, inig mga naka, ang imong responsibilidad dili rataman sa pagpalugwa sa iyaha. Lifetime commitment jud ay siya. Kanang ingon ana ba, nag-look forward ka pirmi. Ana, dili lang para sa imong kaugalingon, but para sa iyaha. Ingon ana akong na-realize. Alang sa atong mga kapuso, viewers, especially atong mga anaa sa same situation ni mo Ma'am Divina, ingon man sa mga ginikanan, aduna ba kay mensahe ingon man, tambag ngadto kanila? Kung unsa ang imuhang pagpadako sa imuhang anak, kung giunsa nimo siya pag-treat samtang nagkuan siya, samtang nagtubo siya, dili gyud na niya malimtan. Kay kung maayo ang relasyon nimo sa imong anak samtang nagtubo siya, wala gyud anak mo talikod nimo. So, kana siya nga mensahe dili lang para sa mga solo parents, but sa tanang parents out there. Daghang salamat Divina Soson sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Truly, a mother's love is the greatest ug imo kanang gipamatud-an. Amping kanunay. Salamat! Salamat mga kapuso, amping, may buntag.
Kini ang At Home with GMA Regional TV.